ang gisulti ni San Mateo 12:36, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo muhatag og husay unya sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Ano sa to? Tanan na to mga way pulos nga mga pulong, yawa, piste, animal, lecheng yawa, ang yawa gilitsihan pa, inutil, kulirang lambay. Sa panahon yung mga expression ninyo, tanan nga mga walay pulos nga mga pulong, manubag kita sa hukmanan sa Diyos. No? Unang ang highlight ni Kristo karon, kining kasuko di ay, pwede na sadta makapatay ni ini. Grabe mong kasuko, grabe mong kapungot sa katao. Kung sa ibato nimo, imong dauton, atong dauton, atong libakon, atong panamastamasan. Ayaw kalimot, despite sa iyang pagkamakasasa, anak siya sa Diyos. Dagway siya sa Diyos. Amen?